samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Padayon natong iampo ang kahusay, hustisya o kalambuan sa atong nasod ug sa tibuok kalibutan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalit ani mga slots hatagan unta sa Ginoo sa tanang mga grasya nga ila karong gikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman ug hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Amahan sa tanang kaayo, himua nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo, sanglit ang pag-alagad kanimo, mauman ang among way kinutubang kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon sa Makabeo. Sa laing higayon, may usa ka inahan nga Hudeo ug ang iyang 7 ka anak nga lalaki nga gidakop. Gipabunalan sila sa hari aron pagpugos kanila sa pagpakaon ug baboy. Ang inahan mao ang labing katingalahan kanilang tanan, ug angay siya sa usa ka linain nga luna sa atong handumanan. Bisan nagtan-aw siya nga nagpakamatay ang iyang 7 ka anak sulod sa usa ka adlaw, giantos niya kini sa dako nga kaisog, tungod kay misalig siya sa Ginoo. Gidugtong niya ang pagbati sa usa ka babay ug ang kaisog sa usa ka lalaki, ug misulti siya sa mga pulong sa pagdasig sa tagsa-tagsa niya ka mga anak diha sa ilang kaugalingong sinultihan. Miingon siya, "Wala akong mahibalo giun sa pagsugod ang inyong kinabuhi dinhi sa akong taguangkan. Dili ako mao ang naghatag kaninyo kinabuhi ug gininhawa ug nagpahimutang sa matag bahin sa inyong lawas. Ang Dios mao ang nagbuhat niini, ang Diyos nga nagbuhat sa tanang kalibutan, ang kaliwat sa mga tao ug sa tanan nga ania. Siya maluluyon ug hatagan kamo niya pagbalik sa kinabuhi ug sa gininhawa, tungod kay gihigugma ninyo ang iyang mga balaod, labaw kay sa inyong paghigugma sa inyong kaugalingon.
Na siguro ni Antioco, nga gitiaw-tiawan siya sa inahan. Busa gihimo niya kutob sa iyang mahimo, ang pagdani sa kamanghurang anak sa inahan, sa pagbiya sa mga tradisyon sa iyang mga katigulangan. Iya siyang gisaaran, dili lamang paghimo sa bata nga dato ug bantog, kundili sa pagbutang sa bata sa usa ka luna sa awtoridad ug paghatag niya sa titulo sa pagkahigala sa hari. Apan ang bata wala magtagad kaniya. Busa si Antioco misulay sa pagbuyo sa inahan sa bata, aron sultihan siya nga luwason unta ang iyang kinabuhi, ug human sa daghang pagdasig, miuyon ang inahan sa paghimo niini. Mitikubo siya ngadto sa iyang anak, gilansisan niya ang pintas nga hari, pinaagi sa pagpamulong sa iyang kaugalingong sinultihan sa pag-ingon. Anak ko, kaluy ako, hinumdumi nga gidala ko ikaw sulod sa akong taguangkan sa siyam ka bulan, ug gimatuto ko ikaw sulod sa 3 ka tuig. Gialimahan ko ikaw, ug nagatiman ako sa tanan nimong mga kinahanglan, hangtod karong adlaw. Busa awhagon ko ikaw, anak ko, sa pagtan-aw sa langit ug sa yuta. Palandunga ang tanan nga imong nakita didto, ug matnguni nga ang Dios mo'y naghimo niining tanan gikan sa wala. Maingon nga iyang gibuhat ang kaliwat sa mga tao. Ayaw kahadlok niining matadero. Ihatag ang imong kinabuhi sa maayong kabubuton, ug matuura ang imong kaugalingon, nga takos ikaw sa imong mga igsuon, aron tungod sa kaluoy sa Dios, dawaton ko ikaw pagbalik uban kanila, didto sa pagkabanhaw. Sa wala pa siya makahuman pagsulti, ang bata miingon, Hari Antioco, unsa may imong gihulat? Nagdumili ako sa pagsugot sa imong mga sugo. Ang akong sugton, mao lamang ang mga sugo sa balaod nga gihatag ni Moises ngadto sa among mga katigulangan. Gihuna-una nimo ang tanang matang sa mapintas nga mga butang nga imong pagabuhaton alang sa among katawhan, apan dili ikaw makalingkawas sa silot nga giandam sa Dios alang kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, inipakita sa imong himaya, mahigpit ang akong kalipay. Ginoo, inipakita sa imong himaya, mahigpit ang akong kalipay. Pamatia, Ginoo,
usa ka matarong nga hangyo. Pataling hugi ang akong pangalian. Dunggang akong mga pangamuyo, ngagikan sa mga ngabil nga walay limbong. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahigit ang akong kalipay. Ang akong mga lakang maligon diya sa imong mga agyanan, ang akong mga tingil wala masayo. Tawgon ko ikaw, kay patalimugan mo man ako, O Diyos. Ipaabong ang imong dunggan kanako, pamatia ang akong pulong. Ginoo, inipakita sa imong himaya, maligpit ang akong kalipay. Taguy ako diya sa landong sa imong mga pako, makatarunganon nga musudong ako sa imong nawong. Sa akong pagmata, malipay ako diha sa imong atubangan. Ginoo, inipakita sa imong himaya, mahigit ang akong kalipay. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya misugilon si Jesus ug usa ka sambingay ngadto sa nakadungog niini. Niadtong tungura hapit na si Jesus moabot sa Jerusalem ug naghunahuna ang mga tao nga hapit na mopakita ang gingharian sa Dios. Busa miingon siya, may usa ka tawo nga harianon nga miadto sa usa ka layong nasod aron himuong hari ug unya mopauli siya sa ila. Sa wala pa siya mugikan, gipatawag niya ang iyang napulo kasulugoon o gihatagan niya ang tagsa-tagsa kanila og kwartang bulawan o giingnan sila, ipatigayon ninyo kini samtang wala ako dinhi. Apan gikasilagan siya sa iyang mga katagilungsod, busa nagsugo silag mga tao pag-apas kaniya aron sa pag-ingon, dili kami gusto nga kining tawhana maoy maghari kanamo. Apan siya nahimo gayong hari ug unya mipauli. Og
gipatawag dayo niya ang iyang mga sulugoon nga gihatagan niya kwarta aron hisayra niya pila ang ilang ginansya. Ang una miadto og miingon, "Sir, nakaginansya ako napulo gikan niadtong puhunan nga imong gihatag kanako." Og miingon ang taong halangdon, "Maayo, buutan ka nga sulugoon. Sanglit kasaligan ka man sa gagmayng mga butang, piyalan ko ikaw sa napulo ka syudad." Miadto usab ang ikaduhang sulugoon og miingon, "Sir, nakaginansya ako 5 gikan sa puhunan nga imong gihatag kanako." Ang agalon miingon kaniya, "Piyalan ko ikaw sa 5 ka syudad." Ug ang ikatulong sulugoon niadto kaniya og miingon, "Sir, ania ang imong kwartang bulawan, giputos ko gayud kini sa panyo, kay nahadlok ako kanimo tungod kay ikaw istrikto ra ba kaayo. Nagkuha ka sa dili imo og nag-ani sa wala nimo ipugas." Og miingon siya sa iyang sulugoon, "Wala kay hinungdan. Gamiton ko ang imong kaugalingong mga pulong sa paghukom kanimo. Nasayod ka man di ay nga ako istrikto kaayo, nagkuha sa dili ako og nag-ani sa wala ko ipugas, ngano nga ang akong kwarta wala mo man ideposito sa bangko. Madawat ko unta kini nga may tubo sa akong pagbalik." Unya mingon siya niadtong nagtindog didto, "Kuhaa ka ng kwarta nga anaa kaniya ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo ka kwartang bulawan." Mingon sila kaniya, "Apan sir, duna na siya'y napulo ka kwartang bulawan." Unya mitubag siya, "Sultihan ko kamo nga ang tanan nga anaay iya dugangan apan siya nga wala gayoy iya, bisan pa ang jutay nga anaa kaniya kuhaon pagayod. Nan karon mahitungod sa akong mga kaaway nga dili gusto nga ako maghari kanila, dad-a sila nga dinhi og pamatya sa akong atubangan." Si Jesus misulti niini og unya mipadayon siya ngadto sa Jerusalem nga nag-una kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining mga sambingay ni Jesus mga igsuon, gibuhat niya sa dihang padung na siya mamatay dito sa Jerusalem. Mubiya na siya diri sa kalibutan. Ni-claim manggod siya nga siya mao'y hari sa langit ug sa yuta. Niya ang taga-kalibutan dili gusto nga harian ni Jesus. Pero doon ay pipila na midawat niya, nahimo niyang mga sulugoon. Lingya imong tupad, na mudawat ka nga hari si Jesus. Na ba? Kay niya may daghang mga tao niingon nga di mi gustong maghari ka. Nga karon ra bang Domingo ato nang sa ulogon ang Cristo Rey or Christ the King, Kristong Hari. Daghan nato sa tinud-anay dili gusto nga maghari or mahimotang sulugoon ni Jesus isip hari. Mao na nga ang iyang sulugoon doon na pagid siya ay testing o iyang gitagaag mga puhunan
aron makaginansya sila. Ug tuod man nahimo gid siyang hari bisag na idaghang ni supak kay siya gud mao'y Ginoo. Ug ang resulta iyang gipatawag tong mga gitagaan niya puhunan. Ang una nakaginansyag na po ka kwartang bulawan, iyang gihimong administrator sa napo ka syudad. Ang usa 5 ka kwartang bulawan ang iyang naginansya, gihimo sa niyang administrator sa 5 ka syudad. Dako aday premyo, no? Ang usa day nato ka ginansya equivalent og usa ka syudad. City ba? Kani dinhi unsa may tawagan ni? Syudad ni o lungsod? Lungsod. Dili pa ni syudad. Kadto syudad yun. So syudad to sa 5 man. Syudad sa Cebu City, Mandawi, Lapu-Lapu, Talisay, Naga. Ito'y unsa may tawag nimo ana, mura ka dito og congressman o mura ka gobernador, dako kay kag ranggo, basta makaginansya. Nilingya imong tupad na daghan na kaginansya. Daghan ana wasin sa niya mo ka wa man koy puhunan. Binuang na wala ka kibaw, ang gitagaan kag puhunan sa Ginoo. Ang usa, wa gid ka ginansya, iyang gitaguan ang puhunan. Haron iuli ra sad niya, perting suko sa galon sa hari. Og iyang gipakuha ang kwartang bulawan o sa kabuok og gihatag adtong naanay napo. Kay matod palagi niya, ang naay iya dugangan, ang way iya kuhaon pa bisan ang jutay nga naa niya. Kini siya i-translate ni nato sa atong kinabuhi nga Kristohanon, mao ni ang gihisgutan sa unang pagbasa. Ang inahan dunay 7 ka anak, mao toy iyang puhunan. Og kay kuan man sila, gipugos man sila pag simba og mga Dios-Dios og pagkaon sa pagkaon na gidili sa ilang tinuhuan, didto ni gawas ang ginansya sa inahan. Ang iyang gasas pagtuo, iyang gipatakod sa iyang 7 ka anak. Ang resulta, ang iyang 7 ka anak, sama niya, wa mahadlok magpakamatay. Wa mahadlok sa torture sa hari. Unsa may gipatakod sa inahan, ang lig-on nga pagtuo nga naa niya, iyang gipatakod ngadto sa uban. Nahuman na tingaling rally karon, unsa may gipatakod sa atong presidente nganhi natong mga Pilipinos. Sa inyong paminaw ba ang ato rong presidente, unsa may iyang gipatakod nganhi nato? Ingna imong tupad, ingna natakdan ka. Ingna ba? Na natakdan ka? Hambot lang. Kamu nalay analyze unsay nitakod diha nimo gikas atong presidente. Una, kung ang ato ganing gipaginansya ang puhunan sa Ginoo, tagaan ta niyag premyo. Pero kung ang ato ganing gipaginansya mao ang puhunan gikas demonyo, tagaan sa tagsilot. Mao nang niingon siya diri, dad-a diri ang kadtong nisupak nako nga mahimo nilang hari, hutda silag patay dihas akong atubangan.
lain na sang lingi sa imong tupad na di ka maapil atong patyonon, na di ka maapil. Oy, basig na apil ka. Kay ang ginansya nga imong karong gibuhat mao ang puhunan sa demonyo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Mao ni ang isulti sa tao nga nakaginansya. Pero ang atong pagginansya sa puhunan sa Ginoo, makabot lang kung kamaotang muantos para sa pag-alagad sa mga tao nga gustos Ginoong atong alagaran, nga mao ang mga kabos, ang mga byuda, ang mga ilo, ang mga masakiton, ang mga gigutom, ang mga way balay, ang mga binilanggo, ang mga nagmingaw, ang mga inosente, ang mga di ka-eskwela, mga way kahigayunan sa pag-eskwela tungod sa kalisod. Maunay gustos Ginoo nga atong alagaran, ato silang antusan. Ang kalibutan gasigi og ingon murag siyag si emperador sa nga nato ang hari nga Antioco, magsigig ingon, ayaw na pagpahimos, himuon kang higalas hari, sunda lang ko, hayahay kay ka. Kadtong na nagrally, nagantos, tulo ka adlaw, way siguro mo sobra pa ni. Congratulations ninyong tanan. Ang uban awa morale kay gusto lang magpahimos sa kaayo nga ihatag aning atong hari na portig yun. Nilaganap yun maayo ang korupsyon sa atong nasod. Di na ikalimod. Nilaganap sad ang drugas sa atong nasod, di sad na ikalimod. Nilaganap na sad ang krimen sa atong nasod, pinatyanay, tulis, kawat. Gani karon sa ato lang simbahan, sobra nas na po matud pas istorya sa atong amigong pari, Father Arnel, ika-16 na siya. Kasimbahan na gilungkab. Ana, daginoton pagyud ang mga dunot in town nga atong nadawat. Ginagmayng dawat sa kolekta. Ang mga trahedya sa atong nasod karon, labi na gining related sa bagyo ug sa linog, tungod aning mga flood control nga wa gyud mahimo. Porting grabiha. First time in history sa Pilipinas na kada bagyo na aginang baha nga grabe kaayo, nga mga matay gyud ang pipila ka mga tao tungod anang flash flood. Sa una magtan-aw ra man ta sa report, nag-flash flood sa Manila, nag-flash flood dito sa Cagayan, karon na anagi sa tong kilid na lingiyay mong tupad na kanus aka ka ma-flash flood no. Oh, wata kay baw. Ngano man tungod kay ang gipaambit sa atong present government administrators nga mo'y gipiyalan sa mga syudad, gipiyalan sa mga lungsod, sa mga probinsya sa atong nasod, sa authority, dili ang pagtuong Diyos nun, kung dili pagtuong yawanon, naa ang korupsyon. Nya kay naaman sila ana, lisod sad kay sila, kanang lisod sila ba, ipin down, kay ila man sanggi himo ang system sa pag-cover up, pagprotektar sa usag-usa. Kung ikamo ay mo reklamo nila, ikay mahimong bati. Ang imong buhaton aron moayong imong kinabuhi, hala,
sabay. Sunod lang. Digi ka mo sunod. Priso ka, impeach ka, patay ka. Karon lang, Sergeant Gutisa, sa tilang gisulti di Australia. Di priso na di ay. Priso. Maopay ni sulti ang say tinuod, gi priso na. Nya pugso na nila sa una, dili nila papulion si Saltico. Karong ni sulti na Saldico sa anomalya, priso na. Ana. Ipa dako pas Interpol. Ay may Marcos sa una. Wagid sila i-comment ni sulti og usa ka delikado kayong revelasyon. Karon isigihan na gukod hasta mismo iyang pag-umangkon, gukod na niya. Ana nang duwa karon. Mao na kita patio nato ning kinaiyaha. Kinahanglan mo ginansya ta. Atong palutawon ang atong gugma pagtuo sa usag-usag. Mo na kining atong pagpamaligyag slot. Lingay mong tupad na nalipay baka ng slot. Nalipay. Maunay atong ginansya. Kada nimo palit og slot, imong gipaambit sa uban ang imong ginansya. Nya kay imo man gipaambit matud pa ni Kristo ang naay iya pasabot na iyang ginansya hatagan pa. Ang way iya kuhaon. So kamong wa kapalit og slot, siguro yung mangutkot gyud mo sa inyong sige ra gyud mo ka problema. Lagi magsige ron, kalisod. Pero kadang magsige palit og slot, bisag wa pa nay kwarta, magsige ra nag-smile. Nakakaon na kaday sa wa papadel. Sa unya, ay okay ra basta kapalit lang tag slot. Ana. Sa ato pa ang imong ginansya ang kalipay. Muna nga ako nasad mong i-update sa atong slot. Ang atong grace or God's reward and complete elation, ang atong halin niabot na og 88,387 ka slots, na apay 611,613 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,265 na ang atong nadawat. Nga ang atong PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela para sa ato din isang mga projects niabot nag 63,158 ka slots ang atong halin na apay 36,842 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 173 na sad ang atong halin. Unya ang atong DPR or Divine Powerful Response niabot nag 19,788 ang atong halin total. Nya nakuhaan ig 8,773 na nataroy pundo nga 11,014 ka slots tag 100 pesos per slot. Basig puno-punuan ang atong pagtukod og balay sa pagkakaron atong gibana-bana nga naatas mga 16 to 18 houses ang atong matukod. Wa pa ta kasugod kay ato pang gi-survey dito, maghimo patag certain process aron nga ma-analyze nato kinsay tukuran, asa tukuron, gisugda na nato karon og survey. Ngag ma-set na nato mga 5 sugod na ta og trabaho. Basig within 2 weeks from now makasugod na ta ang trabaho. Atong pakpakan ang tanang namalit og slot. Salamat kayo. Nya sa ako sang birthday, salamat kayo. Niabot nag mga 375 ang mga greeters. Pasabot ni palit og slot. O niya 49 ani
nipalit og challenge sa akong slot sa birthday 6,200. Atong pakpakan. Salamat kayo. Unsaon kay to pagpalit og slot? Na malagya po yung mangutana no. Unsaon pagpalit og slot? Ato lang nang balik-balikon. Una, ipalit din sa atong opisina niya diha sa mga lamisas gawas o adto bas mga kapilya pangailamog OR or i-deposito sa atong bank accounts kaning atong ipakita nga bank accounts. Pwede sad sa GCash pero puno naman rong atong kasagaran ani atong mga GCash next month na sad ni first week sa next month mao na sanay atong GCash or labig yung siguro ipadala sa atong kwarta padala. Pili ilan ni mga ngan na atong gibutang dinhi labi na gid sa akong pangalan kay ma-claim ra gina nato. Ayaw lang ko padadi sa Western Union. Nya ang sa ato sa daing sweet notes. Hinumdum niya atong sweet notes karong December 14. Ari diri Loyo sa atong simbahan ang atong kanandako natong parking area diha. Anha ta diha mag-concert. Fundraising man So mamalit tag tickets. Ibaw ko naglisod tarog maayo pero ato lang ning sakripisyuhan para gyapon ni sa atong simbahan. Ang atong gold ticket tag 3,000 naa ni siya lamisa o naas atubangan gyud kayo sa stage. Ang atong silver tickets tag 2,000 adto na ni sa sunod nga layer pero dol-dool pa ni sa tubangan naagya po'y table na i-service o lingkuranan. Ang atong bronze wa nay table o nya lingkuranan adto sa pinakaluyo 1,000 per ticket. Ang general admission na ay lingkuranan pero dili gyud tingali kompleto ni adto na ni sa great part sa luyo. Nya kining tanan ato ning gihimo para sa kalambuan sa simbahan o pag-promote og kahiusa natong tanan nga parokyano. Mao na ni ang atong Christmas party, Christmas gathering o fundraising. So 3 in 1 ni siya. Di na lang ta mag-Christmas party gid katong mag-exchanging gift inana. Mao na ni ato exchanging gift isip mga parokyano. So salamat kayo ha. Unya sa katapusan ang Ginoo naghatag gid nato sa tanang maayong butang busa ihatag sad nato sa atong kaigsuonan ang tanang maayo nga atong nadawat. Nya sa pagbuhat niini mahimotang luwas gikan sa kalibutanong kalaglagan. Manindog ta. Mga igsoon, ang atong Ginoo nag-isip kanatong iyang mga anak busa malaumon kitang muduol kaniya og moingon, amahan sa tanang kaayuhan, panalangini kami. Amahan sa tanang kaayuhan, panalangini kami. Nga ang simbahan dili magpanuko sa hagit sa kabag-uhan, hinuon gamito niya ang daghan ug nagkadaiyang mga gasa nga gipiyal kaniya aron magmabungahon magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang kaayuhan, panalangin kami. Nga ang tanang katawhan makiangayon, magkahiusa ug malinaw moambit sa mga kahinguhaan sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang kaayuhan, panalangin kami. Nga sa mas halaw nga paagi, makaila kita sa kahinungdanon sa atong yanong pagkinabuhi, ug nga makaamgo kita sa paagi nga ang gugma sa Dios mudagayday gikan sa atong gagmay, mabinationg mga buhat, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang kaayuhan, panalangin kami. Nga ang mga doktor, ang mga nurse, ug sila nga nagatiman, mugamit sa ilang mga gasa, aron madala ang gugma ug kaluoy ni Kristo ngadto sa mga kabus, sa mga naginusara,
sa mga masakiton ug sa mga binilanggo, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang Kayuhan, panalangin kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamomot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga babayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang kayuhan, panalangin kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang kayuhan, panalangin kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa managtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang kayuhan, panalangin kami. Nga ang bulahang mga nangamatay makig-uban sa kalipayng tunhay sa magtutudlo, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang kayuhan, panalangin kami. Makagagahom og maluluyon nga Dios dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness is spread. We offer fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God forever. Amen. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God forever. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa inyong mga kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, itugot nga ang mga gasa nga among gihalad magdugang sa among gugma kanimo ug magdala kanamo nganha sa kinabuhing tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana sa kanino. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matara. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan, tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, Puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan.
Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kalitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo Kristo namatay, namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naaka sa mga langit, pagday ko ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa iyong kamay mo sa langit.
ang kananuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Mayroon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, dinunualuwasa kami sa dalan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang ingatan, ang kahulugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Anaa-usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako amay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang kung mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light for the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Longing for peace, our world is troubled. Longing for hope, many despair. Your word alone has power to save us. Make us your living hope.
Magampo kita, o Ginoo, ang Eucharistia nga among gisaulog aron paghandom sa among Ginoong Hesus, mutabang unta sa pagpatubo sa among gugma kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga kalag na atong gipamisahan ni atong adlaw sa minatay. O Amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot, among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw uban sa tanang mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy dawata ang among pagampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo, hangtod nga maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo niadtong adlaw kanus-a magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo, Ug ang kahayag nga way pagkapalong magdanag unta kanila hangtod sa kahangturan. mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga ganti, divine reward. Yaon sa may atong buhaton, kinahanglang mo ginansya gyud ang iyang gihatag nato, labi na gyud ang pagkamanggihatagon, pagkamaluluyon, mahigugmaon, o pagkamapaubsanon, o uban pang mga virtues. So, salamat kaayos ni paambit din hinato sa mga grasya, padayon tagpalit og slots, nya musugod na tagpamalit sa atong ticket sa Sweet Notes. Mamaligya sa ta, kay ato maning fundraising. Ato lang yan yung isigig balik-balik, kunya ang paagi sa pagpalit sa ticket, maura gyapon, puparihara sa paagi sa atong pagpalit sa mga slots. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaa sa kanino. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.